Ideklarang persona ng grata. Kunya na nato na isgutan. Magpag-good vibe sa takay kauban nato ron si Kapitan Tony Abuela. Good morning kanimo, Kap. Morning, Kap! Arang na. Oo, pasensya na kakapa. Gipukaw ka lang sa iyo, Kap. Ang tuyo lang na Kap na makahatag kami inspirasyon ngadto sa uban, no? Sa ginahimo sa Barangay 1 sa Dakbayan. Ang Barangay 1, mga kagahi, sakop anak niya, under niya silang bisyap. Under niya ang mga pare. Anak, katedral man doon. Kapitan niya. Lupig pa isang tupapa ang dagway. Kanila. Kap, kani. Kanang, dugay na, sukad pa katong wapag hidiklara nga ECQ, ang Barangay 1, ikaw mismo, isip amahan sa barangay, imo na dayong gitawag ang imong mga kagawad, ang imong barangay council o mga volunteers, unya nang ngalap dayon mo og mga kanini ang relief goods, pagkaon, ug inyo na dayong gidistribute balay-balay diya sa Barangay 1 sa Dakbayan. Kung sana ka tinuod ka o basig showbiz chismis ra na. Tinuod na art, no? Sa pagsugod pa lang din sa pandemya, isa sa atong kita niya, kalisod sa atong kapakuhan. Labi na itong mga kaminitaw nito na itong daily wage earners, kay mga magiging sila talika yung maapektahan. Hindi atong pandemya kay usaya ang negosyo, close open. So pag-abot ang mga punto, isod ngayon. So pagsugod pa lang last year, nagsugod na pandemya, March last year. Nakantay kamay nga may kurso sa barangay at mga ginamit. Imong gigamit kap ang rekursos sa barangay. Unya Yes. kay Marso pa man tumiaging nga tuig. Meaning, dato kayo mo, daghan day mo kwarta, kay wa man gyapon mo mahutdan ang tudron, kay katong pag-ECQ na, katong pag-MECQ, no, miaging bulan, unya, gisundan og ECQ, unya, gi-extend pa gyud ang ECQ, kapadayon man lagi ka pa, dato day ni si Abu, dapat, mali, dapat dirita day Dapat ni sa Barangay 1 dito dapat didikit yan. Kamute ka gay Bernie, kamute ka gay Bernie. Ato lang Gahi Bernie, dirita ni dikit kang Kapitan Abuela na commute ka Gahi Bernie. Tama. Oh. Wa man mahugdi, mura manig. Di man ni mahubsan lagi og kanang daghan day mo kwarta kap. di man yung daghan, pero sa panginalunod sa pagkatawag, ato niya priority. So, muna sa ngayon ko na, last year, nakapangkatag sa pinakahigayon, nagsugod sa pandemya. Kung yan naputol to, kaya syempre, kapag may yung taong dalang kwarta to, muli magyan sa limited ang atong resources. Nagpasalamat lang to kay Congressman Rufus Rodriguez kay tagaan niya o kanang gitawag niya o local government support fund. Tagaan niya o 300,000. Oh. So, kanang 300,000, intended na siya para sa COVID response. So, mo itong pagkadawat mo sa kwarta, first quarter of this year, nag-atak to be balik. Sa tayo pa kadali sa imong sa dagan sa imong istorya ba? Sa dagan sa imong istorya. Kung ikaw dunay kahangawa gyud alang sa imong constituents, dili pwede lang kap nga manampiling na lang mo diya sa barangay o moingon nga paita ani. Ikaw mismo kapitan nangita ka nag-source out ka kung asa makati og pondo nga para mahatag sa mga tao. Tama ba ko kap? Well, kailangan lugar na Yun niya. kay kita ang na ito ang kalisod sa panahon. Hindi naman sa pwede nga magpadapit lang kaya ang responsibilidad kung sa mga Sa kap, naamang ka diya tapad sa City Hall. Nganong dito man, ano ang unang nanghatag nimo taga Nazaret man? Alayo ka. Mas tol man talaga sa City Hall.
Dili ko katubag. Gay! Dili ko katubag na. Mobita akong giingon kagahi Art, di ba nga, siya may muy dool sa City Hall. O di, ako una, uy, mas ayahay na ka niya, Kap, kay mas dool ka sa City Hall. Walking Wala. distance na. Daghan na kayong kapitan na nanuktok sa City Hall. Tapos sa Nazaret mo inaw na. Ang gitagad. Kapitan na gani na ha. Wa ko ningon si kabila buwil ha, dili ikaw Kap, dagang kay Kap. Ah. Makita nimo ang ako ang unsa diri inbox kay gikan sa mga ay ambot na lang kagawad o mga kapitan. As in, karon kapitan, doon na kita ko ang pultahan si Tiyong. Pero ang nangyari, taga Nazaret. Oh, layo. So, muna yung so near yet so far. so near. So near yet so far. Yet so far. So near yet so far. So near yet so far. Ano magkaya din si Kapitan doy? Hola. Kaliman ka, unyakap, tayo sa Kap. Live ato. Gawas nga, tunulan ka ni Congressman Rufus Rodriguez. Oh. Si Ropos ang nagatag si mo ah. Oh. Natag si mo si Congressman Rufus Rodriguez. Oh. Unya, Yes, sir. silingan ron nimong City Hall. Ala, nanuktok ka una sa City Hall. Kanawit, kapoy ba na ka nagsigag panuktok, Guybern? Oh. Ayo. Unya, ang mitubag bitaw, silingan na lang. Silingan lang. Sir, wala man diha. Sus loya niyo. Ayo, maloy mo. Barangay uno ni. Ang among katawan, gutom na kayo. Ayo. Unya, wagin na madunggi. Unya, dito pa noon sa taga Nazaret ang nakaduog. Ha? Wala na mo ikaw niya. Kat, unsa ka tinuod kat, Tony nga, ang mga negosyante diha, bisan ang uban nila nanira, mitunol gihapon Kap, basi makatabang ni diha sa inyong kung sa barangay panghatag sa katawan. How true was that, sir? Sila nagani ang nasirhan, sila pa ang nanghatag og ayuda para sa barangay 1? Sunod na, Ha? kasi sa ating panggamit sa barangay na musimbahan, tibusad na nitabang na luwas mo tayo sa pagbutom sa ating pamilya sa Panginoon. So, ako sa datong pasalamat sa atong kaparian yan sa St. Agustin. Pati ang katedral. Ha? Yes. Pati ang mga pare silang Father Derjan, Yes. Oo. nga iagi nato na sa barangay. Ang katong mga kaniya nakuha nato na sa bayan ha, nga ang ubang hinabang sa katedral tungod kay kulang sila volunteers, kunya basin unyag makalapas sila sa protocol sa IATF, ilang hipaagi Kapitan Abilina, kamo na'y bahala ani pagpag-apod-apod sa katawan sa barangay 1. Is that true, sir? Tinod na. So, pinakahigayon na sila dito sa barangay ang ilang gihim contribute papalugan sa pagkapod-apodan ng PACS. Ang punto halos dyan, tanan sa barangay 120 kay mga under sa katedral nakatagamtan din na sila kung ayuda publikan sa simbahan. Unya, dili lang sa barangay 1 ninyo gipanghatag kung itag Yes. dikit-dikit man daw yung mga barangay diha. Yes, sir. Barangay Ihatod 120. sa uban na barangay. Yes, sir. Yes, sir. Ang dami kay listahan. Nailista. Di man na atong gihimo lang kay di ko sa kadaghan kaayo pero Awan na yung lista dahil diha. Tap. wala na Pero karay mo silingan sa City Hall na hantod ruwa pa man mahuman yung taon og lista. wala yung gusto na patuma ng sistema ay mahirap gusto pero sa gihimo na ako sa ayuda sa simbahan wala na yung lista-lista ihatag na mos kapitan hangyo lamang na katulong ang ngayon tagaan May lista-lista inyo ha diha. Mali wala na Mali na. Dapat. Dapat na may lista. guidelines. May guidelines. Protocol. Na Verification. identification. Na Oo. portal. And, unsa pa to ika? Diya, uban ba nga ni ingan? Dagan to. Sa yung City Hall sa to. Oh. So wala Kap, diretso anin pat So butante or dili
Wala pa gunahuna kapitan. Oy, kapitan, dia sa barangay uno, dagan kay boulders dia pod. Dagay mga dormitory dia. Bisa dili taga Cagayan-de-Oro, tapos na lang nag-dorm. Matagaan gyapon kap. Sinabi ako, tinawag. Halos sa amin yung pagpangata din sa barangay, gihimo na itong house-to-house gyapon sa House to house. istudyo sa Kung ang house to house, kaya magkadubli-dubli. O magkadubli-dubli Murag daw. mali, mana inyo ha, kapitan. Murag mali, yun na. well, ako mag-actual ni siya, na mayroon man yung among barangay, gamit atong uban nga mga sakop sa barangay na kung ano ninyo sa laing lugar, ano sa ito sila panawag naman po sila. So, hanggang sa akong sa pulpang. Murag, kabalo ka. Ay, Bern, basin tungod noong una na itong programa, di na noong una sila manghatag ng taga City Hall. Kaya ngayon sila nga, nanghatag naman dahil mga kapitan. Di. Lagi, basi madubli niya, basi madubli. Ang puno na lang. Ang puno na lang nato na, nga gikan na sa City Hall. Sila sa barangay 1. Oh, tama. Lagi, tama. Yun sa di na tamang hatag ko, ginalam rin mga kuan. Kadali, Kap, wala ka na bala kakap nga, wala po din mamutay ngalan. Oh, ano nga man yung butay diag Tony Abuela, ana. Abiwila. Oh, ana. Gikan kang kapitan. Uni, Abiwila. Ana. Hari sa ayuda. Wala anak kap, wala. Wala ang tanak eh. Kami na porta dilim na. Awa na, giilog na to kap. Giilog na to. Oh, mora ba na basi giilog na na. Giangkon na to kap. Giangkon na to. Gignalat na, kumpiyansa ka basi gibutangan to LGU sa City Hall. Ana imo ah. Wala kap. Pag agto ninyo. Gisundan dayon mo. Oh, gisundan mo Nasa gipon. sitwasyon. At kanang nga story sa bigat ko kamber nila. People will, sa punta na people will appreciate you more. Makita nila yung sinseridad sa pagservisyo kanila, no? So, ato lang nabuhaton nung sa angay na tubuhaton para sa tubuhaton. Oh, tanawa. Onsaman. Ha? Pwede din na. Ha? Kapitan Abuela, usa ka ka-inspirasyon, amahan nga tunay sa barangay. Mensahe nimo kapbi diya sa imong mga katawhan kap nga kabalo ay kap for your information ha. Kabalo ka ba nga usa ka residente ang ni message namo. Mao nang nakabalo mi. Oo, tama. Kaniingon nga, sir, pagbutog yun last year pa lang, Kapitan Abuela way undang paghatag ayuda. Tungod anang residente. Di namo nganlan whether positive or negative ang ilang ipasulti para mas musalig pa sila namo pero maon ni sila kap ang nanug-an namo mauna nga gipapangita namo mo nya gipapangita imong number kalisod ba nimo pangita ang number kapitan oy daghan namon gipangutan-an ay gani nakaabot ni diha nimo bitaw mensahe nimo para sa imong mga ginsakpan ug imong volunteers ug imong mga tanod grabe kaayong pamantay diya labi sa Gaston Park labi na kung nay maghalok-halok diya nga Hoy! pamunal jud gahalok-halok na ECQ kami magani nga tanod nga wa jud mi kakilaw unsa lang halok mensahe nimo ka palihog ka Kaya salamat kaya kuno may nato lang siguro yung kasulti sa akong nagsulong sa barangay 1. Siguro safety lang katangan, no? Atong kontra, makita. Ug kuyaw ang dagan sa panahon tungod kay kataas na sa kaso sa COVID-19 din sa Cagayan-de-Oro. So, tumanong na nato ang ating minimum health standards, protocols, face mask, mayroon na face shield, para lang safety ko. Isod ko maigo. Sa pila kaigayon nga na-apply mga igsuon na natakdan ani nga sakit, doon kaya sa tanan. Ug akong pasalamat po sa ating konsehos, mga kagawaran, sa ating katanong, suporta sa atong kalihukan nimo sa barangay. Ug kalaon tanan nga, ikabot sa pamahin, para makatawag kita maski sa pinakmay ng tao na pamahagi para maipsan o kulang-kulangan at kaina kalong panahon sa pandemya. Salamat kayo sa inyo. Thank you. daghagayng salamat Kapitan Tony Abuela nga sa pagpabilaw namo nimo murag natakdan na gyud ka sa mga obispo Grabe na sa to. inyong pagpag-istorya
Mura sa nagwali, mura sa nagwali. Please, ma. Good morning, Bishop Tony. Tony man po na ito si... Tony. Good morning. Sangay na ko ito. Sangay. Oo, sangay. Kap, salamat kayo, ha? Saludo, give me. Saludo kayo. Salamat. Kap. Salamat ka sa pag-address. Oo, anak, kay napod mi, laing issue, ani mo ko pagkahuman nimo, Kap. Kay, pero basta among hibalan karong buntaga. Ang barangay Ulo, na ang City Hall, na ang Katedral, Oo. na Silingan lang. Silingan. Silingan. Walking distance. Nanuktok sa City Hall, Oh. ang kapitan, Oo. pero ang nakadurog, taga Nazaret. Taga Nazaret. Aron pagbalik, ako kay issue, kay mo yung mana sila nga, kaning gahi, di ba, himantayon, kaning amo mga ikubag, na naamo mga ngalan, mauray ilang ginabantay, nang hatag ng ganipin, na ikubag. Kana din kang Congressman Lopez Rodriguez, Oo. nga karton sa DSWD, Oo. ano na amay nakabutang niya, Deputy Speaker Lopez Rodriguez, Oo. MDSWD, Oo. hisgutan na to na, uban mismo live and alive sa Home Radio 935 diri sa gahi di ba worldwide ang Deputy Speaker nga gikan yun og garbo sa Cagayan de Oro ambot kong onion skin pud ba ni o balat sibuyas pud ba ni siya nga maghimo og resolution nga kung imong birhan birni himo day kang persona ng grasa at balik sa gahi ni Bay worldwide garbo Garbo sa mga Bisaya. Bisaya